Oh. Saan mo giluto? Chicken noodles. Chicken noodles. Yes. Ah. Kasi mong, yan. Sige lang, good game. Ano, makita na kagwapa ni mo. Mao ni among kuan, mao ni among cook chef. Mao ni ang giluto, guys. Ano niluto na? Mao ni ang giluto. Chicken. Mao ni ang giluto. Inani ni siya ka Chicken with noodles. ay inani ni siya ka nindot muluto. Lami kay ni siya muluto. Grabe bisig unsang klasiha. Naluto, grabe. Sus as in. Dili na jud na siya mabangbang pa. Mukha ng lorat yung mata. Pang panila. Kung makatilaw ka siyang luto, magpangita gyud ka as in. Yeah. Ano na siya magluto. Oh, kita mo na guys pag saan niya pagluto sa noodles. Oh, unsa man ni? Wow! Grabe, oh my gosh. Daghana ni oy. Unya na pag lain, unsa man na siya? Hala kalami ani oy, sus inununan. Klarong upo. Oh, napa siya. Nindot ka sus, grabe oy. Ano yung kinaon sa mga sexy girl? Oh, mga sexy ka. Huwag na ka magpa-sexy mo na yung mong kaunon, guys. Oh, pero dili ka ganahan magpa-sexy mo na yung mong kaunon. Kana. Nani mo na mga sexy kay midiri. Sigsaon pa.